Kaduha, pagtuon o pagsunod sa pulong sa Ginoo. Pagtuon o pagsunod sa pulong sa Ginoo. Duha ni sila. Duha nga naglangkob sa usa. Pagtuon o pagsunod sa pulong sa Ginoo. Panahon sa prayer meeting mga kaigsunan. Panahon sa pag-ampo, di ba mga rita? Mga rita tungod kay gusto tang makigsandurot sa Ginoo, pinaagi sa mga pag-ampo, o pinaagi sa atong mga kaigsunan, makikuban ta diha sa hiniusang pag-ampo, pagsimbas Ginoo. Usa na kabutang mga kaigsunan nga diin kita magtuon sa pagpakigsandurot, pakigistorya sa Ginoo. Amen. Verse. Ingon sa 1 Pedro 2:22, sama sa mga bata nga bag-ong nahimugso. Panganduya ninyo ang putli nga gatas sa pulong. Unsa giingon diha? Panganduya ninyo ang putli nga gatas sa pulong. Amen. Pulong sa unsa man ni nga pulong? Pulong sa Dios. Amen. Aron kamo motubo na ara. Aron kamo motubo pinaagi niini ngadto sa kaluwasan. Sa dihang mituota mga kaigsunan, first nga atong nadawat, salvation. Di ba? Salvation. Pero dili na ikagarantiya mga kaigsunan ang kaluwasan na nato. Kinahanglan nga mutubo ang atong espirituhanong kinabuhi. Dili kay kutubra nga ikaw na luwas. Amen. Tungod kay ang kaluwasan is processing. Human ka mutug, midawat kang Kristo, automatic naluwas ka. Pero dili lang diha kutob. Kung dili, kinahanglan kang magkinabuhi, gingon diri nga tinguhaan ninyo ang espirituhanon nga gatas nga maong pulong sa Dios aron nga kamo mutubo ngadto sa kaluwasan. Amen. So unsaon nato pagtubo sa atong Kristohanong kinabuhi o sa espirituhanong mga butang kun dili ta mutuon sa pulong sa Ginoo? Kun dili ta mobasa sa pulong sa Ginoo. Amen. Atong bersikulo, nagbalik-balik na Juan 3:16. Oh. So, na may kaigsunan. Nga kung sa'y pangutanon ta, unsa may, bread, unsa may, buot ipasabot, anang pulong, born again. Okay. Na may kaigsunan, na kung wala tay pulong sa Ginoo, kung wala tay nakatunan sa pulong sa Ginoo, kung dili ta magtinguha kanunay sa pagkaon nining espirituhanong gatas, unsaon ato sa pagtubo. So gikinahanglan nga mo mukaon ta, mutuon ta, mobasa ta sa pulong sa Ginoo aron ta mo tubo. So mo na may kaigsunan ang realidad sa tao mukaon katulo sa usa ka adlaw, di ba? Buntag udto hapon. Naapay snack, alas 3, alas 9 sa buntag. Trabaho ko sa Manila, ini ka alas 9, snack. Di ko mamahaw sa bahay, naanad akong lawas karon nga. Usay, di ko mukaon og pagkaon. Painit ra nga naman, naanad akong lawas. Nga, sa dito pa sa Manila, di ko mamahaw, kaon ra ko og tinapay. Painit, usa ka buok, duha, lawas trabaho. Pagka alas 9, snack. So, mo na may kaigsunan. Pero sa atong kinabuhi, kapila ka ta mobasa sa usa ka adlaw. Sama ba ka sa atong realidad ingon nga lawas nga mukaon ta alas 7 o alas 8 depende sa imong maintain sa oras sa pagkaon. Alas 7 kaon ka, di pa ka mukaon og wasudan. Oh, maniud to di pa ta mukaon og wasudan, mamili ta. Si Pastor Anton di ni mukaon og dawa jud ka kanang sabaw. Ganan siya nagsabaw ba? Hallelujah. Muna lagi nga aron nga
naay tighikay ug sabaw, Pastor Anton, pangita na og ka-partner sa kinabuhi. Okay. Bueno, ayaw ayaw patintal sa kuan kanang pagbati ba nga usahay murag dag-on ta sa harong. Himua nga ang imong pagtan-aw sa usa ka binuhat sama lang sa usa ka picture ba nga pwede nimo siyang bisag unsang adlawas nimo na unsang adlaw nimo siya tan-awa unsang orasa tan-awon ana wad-an ang kaulaw wad-an ang kahadlok nga naman og desidido ta di ta pagpanuko nga naman interesado man kata. So ang binuhat po nagpaabot ba japon na ikaw ra po'y gihuwat. Katawa sa restauranton. Okay. Ana may kaigsunan nga aron ta motubo diha sa atong espirituhanong kinabuhi kinahanglan tang magtuon sa pulong sa Ginoo. Amen. Aron nga kun dunay mangutana na Pastor Anton. Okay, kay katawa. Pastor Anton, pangutana ba? Sis, asa man makita sa Biblia nga nag-ingon nga God is love. Ayaw lang invitation na trick ra ba na? Okay. Kay Kristohanon mata. Sis, asa man makita ang word sa Bible nga nag-ingon nga God is love. Siyempre, kung mas bright siya kanimo, maingon dyan na nga John 3:16. Tanawa, di. So, diha na magsugod. Diha na magsugod nga momento ang atong knowledge diha sa Ginoo. Amen. John 3:16, love bang yapon na. Pwede pod og 1 John 4:8. Pwede pod. Kay related man na siya kay nagsigot man na may tungod sa love. Pero ang direct diha kung move on is 1 John 4:8. God is love. Anara. So ana may kaigsunan. So kinahanglan tang mubasa kanunay motuon sa pulong sa Ginoo. Balik ta sa verse 2. Atras gamay, Pastor Raim. Hallelujah. Pagtuon o pagsunod sa pulong sa Ginoo. Dili lang kutob na kita mubasa. Kung dili, kung unsay giingon sa pulong sa Ginoo, atong i-aplikar sa atong kinabuhi. Amen. Kung moingon ang pulong sa Ginoo nga walk with faith, so kinanglan mag-uban na sila. Okay. Mulagi na nga, akong asawa kinataway na may gininang buntag sa'yo. Kay, namisbis ko dito sa nataraan siya. Ako siyang ingnan nga, mag-jogging-jogging ta diri sa gawas. Dami ngumput siya nga, sakit lagi akong tingil doy, akong diri Kyo, mulagi na, aron mawala na siya, i-exercise na siyang lakaw. Kaya ingon ang Biblia, walk with faith. So, kinahanglan nga walk on the faith. Dili pwede nga faith ra ka daw kay walk. Na di man na pwede. Mag-uban dyan na sila. Dili pwede nga naara kay pagtuon jadi ka mo lakang. So kinahang mulakang ta uban ang pagtuo. Amen. Mao na mga kaigsunan nga motuon ta sa pulong sa Ginoo aron tang motubo ang atong espirituhanon nga kinabuhi.